Mga kaigsunan o mga kaigalaan, sa ngalan usab sa pagtulon ang PBCM kini karon ang inyong alagad sa kanginan. Kini si Brother Samuel Montemayor nga padayon nga magadapit kaninyo kanunay ni inyong tungura sa inyong usab nga pagpatalinghog diri kanamo nining tulmanon usab sa mga langitong lamdag sa kinabuhi nga gidubalak kini sa pagtulon ang PBCM. O ako mga pinaot usab nga sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat unta kanyang tanan nga nagasunod ning tungura aron sa ingon ni ana makasabot diri kamo diri kanamo din nagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikalagad nga na kaninyo tungod kay kini mo ang gitudlo ni Master diri kanamo o padayon usab kini nga among ipanudlo diha kaninyo. O kini nga tulmanon padayon nato nga mabati dinhi sa mong subiyahan sa DYLA sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw nga Domingo. O duna diay duha ka ugna nga atong program dinhi sa maong station. Ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kautuhon sa adlaw nga Domingo gyapon nga gidumala kana sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan, si Reverend Charlie Henio uban sa atong mga kaigsunan ng mga ministro sa PBCM. O sa dito dapit sa Cagayan de Oro, padayon ka na nga bati no, sa istasyon sa DXKO, alas 12 hangtod sa launang takna sa kapunon sa adlaw gyapon ka na nga Domingo. O inuman sa uban nga dapit, dili lang nato ni paggahinganlan, tanan gyud kay mikabat naman kini sa 29 ka mga radio station nga atong nasudlan sa mga langitong lamdag sa kinabuhi ubos sa pagpaningkamot sa atong executive ang Vice President sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Henio nga diakoswan usab kini sa atong mga igsuon kanhi nga mao daw hinungdan nga nakapamungkag sa PBCM. Pero imagine lang mga kaigsunan nga kung tinuod pa ang nilang akusasyon dili kini maabot og 29 ka mga radio station ang nagpangsyon ubos kana sa pagpaningkamot sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan ang busad akong bakak ang mga akusasyon sa atong mga igsuon kanhi nga mibulag na sa atong grupo diri lugar dapit sa PBCM. O pumusta sa tanang mga kaigsunan no, lakip na sa atong chapter dinhi sa Visayas area sa branch number 25 o kang Mr. and Mrs. Chupius Villa o man usab sa pagpaybalo sa mga membro sa branch number 25 nga aduna kitay meeting karong pagaymoon diya sa atong chapter karong hapon sa manag-abot kita diya sa balay sa atong chapter o gyangyo ko ang inyong mga presensya nga makatambong nining atong pagahimoon nga usa ka meeting. O sa pagpumusta dito dapit sa Bugo sa atong mga kaigsunan diya sa San Remio nila ni Brother Bintulan no, Ginilo Bintulan diya sa San Remio uban usab sa iyang vice si Bertuinot ug sa tanan nga mga membro diya sa branch sa San Remio Bugo. O sa tanan nga magsunan lakip dito sa Bohol sa atong mga kaigsunan diya nila ni Brother Longlong Divino ug sa iyang vice si Brother Gregorio Panagan uban sa mga membro nila ni Sister Joy Divino o nila ni Annabel. Tanan nga mga kaigsunan diya, kumusta? O siyempre, di na ito ikalimtan ang dito sa atong PBCM compound, sa atong main office nga din ana lugar nga atong executive nining kapunon karon. May nga po diya uban kang Madam Gaga Eugenio. O ano pa? Yatag ko pa sa lain nga lagad pangmusta usab siya nga na kanino. Kumusta o may nga kung usab kaninyong tanan, kininusab ang inyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, magikuban usab kaninyo, tungod sa usa ka oras, no, din sa mga stasyonan sa DOLA. Kung ako na lang pagtibaya sa tanan ng mga sulting kaninawan. Kumusta o mayong hapon usab kaninyong tanan, kininyong alagad sa kanginan, si Brother Cesar Patio, ani ano sab, magikuban kaninyo, nining atong tulmanon sa PBCM kung Philippine Benevolent Christian Missionaries ug ako mga pagtimbaya sa tanan nga magkaigsunan karon
kutob sa nagpatalinghog o naglantaw sa Facebook o sa YouTube, kumusta kaninyo? O dili na lang nako tagsa-tagsaon ang pagpangumusta kaninyo sa inyong mga pangalan tungod kay napakabilinon ang oras sa atong pagtuon karon ining kahaponon. O ako na lang mga pangumusta gapon kang Ribere, no? Kumusta dia Rib? O yung masab sa imong pamilya, sama ka madam o sa tanan usab nga mga ministro. Kumusta ka ninyong tanan? O manghinaot kami nga anak mo sa kabaskog sa lawas. Ang ako na lang mga pangumusta sa tanan gayod gikan sa Visayas, Luzon ug Mindanao. Hurot tanan, kumusta ka ninyong tanan? Bueno, Bad Samuel, na itong miaging Domingo, ato mang gitubag ang katong nag-text nga unsa daw ang atong ikasulti nga atong gitun-an atong miaging Domingo kalabot sa inunta nga pag-abot lugar, ikaduha lugar nga pagtungha sa atong Ginoong Hesukristo. Wala nila masabti kay ang unang pagtungha kay matud palagi nga mutungha daw si Kristo sa ikaduha. Pero ang wala nila masabti nga kana nahumana o kana inunta natuman na sa panahon pa sa atong Ginoong Kristo, nasaipang lang na sa ato ang mga higala, mga pastor, mga ministro, diakon ug uban pa nga mga magwawali. Kay ang unang pagtungha mao kadtong pagpakatao sa atong Ginoong Kristo. Ang ikaduhang pagtungha sumala sa Hebrehanon kapitulo 9 bersikulo 27 o 28 mao man kadtong pagpakamatay ni Kristo, pagluwas sa sala sa mga tao, matong mitungha siya sa ikaduha. Nganong giingon nga ikaduha tungod kay ang atong Ginoong Kristo unang-una nagpakita siya, natao siya, nunta nga mitungha siya sa unang pagtungha, natao siya, ikaduha mo tong iyang pagpakamatay sa cross. Kunya nabanhaw siya matong ikaduhang pagtungha sa atong Ginoong Kristo nga wala ka na masabti sa atong mga higala nga mga pastor. Tungod kay ang Biblia, dili ka na basta-basta, usa ka na ka sambingay. No, dili basta-basta ang balaan nga kasulatan, mga higalag mga kaigsuunan. Tungod kay ang balaan nga kasulatan, Brad Sam, kung ato ng uting kayon, usa ka na kasambingay sumala sa Ezekiel. Brad Sam, basaha ang Ezekiel kapitulo 17 bersikulo 1 ug 2. Ayaw tingali mong kabasahon, aya dayon ta mo adto na pod sa lain nga topic na pod kay matod pa nila, Brad Sam, nga si Kristo daw, no, inunta nga matod pa sa ilahang kuan nga dili daw sila biyaan nga daw ilo niya ang mga relihiyon karon, ilahang gi-refer lugar sa ilang kaugalingon nga sila daw na nga dili daw biyaan sila nga daw ilo. Muni karon ang ato kining pagatubagon kay mao musab kini ang mga sitas nga gigamit pod sa atong higala nga mga pastor o mga magwawali. Mayon mo basahon Brad Sam ug unsa kini Biblia sayon ba lang ni? Wala sa atong mabasa? Aniya Brad Cesar sa imo nang giingon o sa ato nang giingon nga kining Biblia, Brad Cesar, dili ni sayon nga sabton kay dunay mga sulat nga mga subingay usab nga pagkapahayag. Niya atong basahon, Brad Cesar, ang nakasulat sa Ezekiel sa imong gisulti na kaganina sa iyang kapitulo 17 bersikulo 1 o hantod sa bersikulo 2 inyong patalingogan. Giingon, ug ang pulong ni Yuba midangat kanako nga nagaingon, anak sa tao, magpagula ka sa usa ka tigmo o magsulti ka sa usa ka sambingay ngadto sa balay sa Israel. Busa ang Biblia kay Brad Cesar sa ato na nga gikapaya, dili na lalim, dili na sayon nga imong makuha ang mga kaulugan niya na tud kay kaning Biblia duna kini paagi lugar sa pagkasulti nga pagkasambingay nga pagkasulti. Oo, bisan pagani ang atong Ginoong Kristo, Brad Sam, sa iyang mga pamahayag gahapon sumala sa pasahon nato sa San Mateo kapitulo 34, Mateo kapitulo 13 bersikulo 34 35 nag-ingon dinhi. Kining tanan gipamulong ni Jesus ngadto sa mga panon sa katawhan pinaagig mga sambingay
o wala kayo siya gikasugilon kanila nga dili pinaagig mga sambingay. Nag-ingon sa 35 sa ingon nini natuman ang gisulti pinagi sa propeta nga nagaingon sa akong baba magabungat ako pagsulti pinaagig mga sambingay igapamulong ko ang mga butang tinago sukat sa pagkatukod sa kalibutan. So kung mao ang Biblia dili ni basta-basta lang nga yama-yamaan lang sa paghubad sa mga nagkalaing mga relihiyon mamagani nga ang mga relihiyon karon nagkabangi nakasumpag kay tungod kay ang ila laging pagsabot sa Biblia mura lang ba o para nila sayon lang ba pusa kini karon ang ato ang paggatun-an kining ila na pong giingon nga dili daw biyaan nga daw ilo hamubo lang daw ang panahon nga si Kristo mo balik nga ato naman nagipamatud-an din ni Radsam sa makadaghan nga ang atong Ginoong Kristo wala na pagbalik pa pag-usab tungod kay gipahayag naman na sa atong Ginoong Kristo makadaghan naman na nato din nga gisulti pero ni ata sa ilahang mga sitas na pod Radsam nga atong pagatubagon kay matud pa nila dili daw biyaan sila nga daw mga ilo niya giaplikar kini sa nakalain nga mga relihiyon karon sa ilang pagtulunan nga sila daw dili daw sila biyaan nga daw ilo ang ilaha kunong mga pagtulunan pero wala sila masayod kung kinsa ang gipasabot ni ana nga dili biyaan sila nga daw mga ilo mao kini karon ang ato ang pagatubagon aron nga sa ingon ni ana masabtan kini sa nakalain karon nga nagbasa sa Biblia kung kinsa ang nagsultis tinuod o kinsa usab ang wala makasabot sa balaan nga kasulatan. Karon Brad Sam, mayo tingaling imong basahon ang ilang mga sitas Brad Sam, iniato dayon ning tubagon kung kining pagkasultiha nga dili biyaan nga daw ilo wala pa ba ni matuman o natuman na ba kini mao ni karon ang ato ang pagatubagon sumala atong pagtuon ining kahaponon. Pasahab Radsam ang ilang sitas sa Juan Kapitulo 14, versikulo 18 ungat to si 19, unsay ato mapatalinghogan diha sa imong pagabasahon Radsam. Aniya Brad Cesar ato ning basahon ang gibasihan usab sa mga halos tanan ni Brad Cesar. Naglaom ining sitasa tungod kay naa lagi mabasa pero ang pangutana diha og kining sitasa og mao ba ni Sa ilaban matuman. Mao ba ni sitas nga mapaabot nila ni panahon na karon Sige, basaha. wala pa gyud daw matud pa nila mobalik ang Kristo ato man aron nga mahatag ang tubag Brad Cesar busa-busahon ta kining ilang gibasihan nga sitas sa Juan sa kapitulo 14 bersikulo 18 hangtod sa bersikulo 19 ingon niini ang gipahayag lugar sa Biblia nga mausab ang ilang gibasihan sa mga higala natong nasubang mga siktang reliyon matud pa dinis 18 sugod dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo ako mobalik ra kaninyo hamubo na lang ang panahon ug unya ang kalibutan dili na makakita kanako apan kamo makakita ra unya kanako tuod kay ako buhi kamo usab mabuhi busa mo kini ang ilang gibasihan Gamit lugar. gamit nga mga sitas nga naglaom o gilaom man nila nga matud pa nila nga dili daw mobiya si Kristo dili daw sila pagabiyaan ni Nga Kristo daw ilo. daw mga ilo O karon. Ang imong gibasa Brad Sam matud pa nga sa ilaha lugar nga pag-angkon sa nakalain nga mga pagtulunan nga matud pa na nila dili ko kamo biyaan nga daw mga ilo so giaplikar na sa ilaha lugar nga pagtulunan unya ila dayon giingon ako mo balik o tanawa mo balik daw kuno si Kristo pero ang pagbalik daw kuno ni Kristo sumala sa imong gibasa Brad Sam hamubo na lang ang panahon timan anta nga kung mobalik man ang Kristo pero dunay kondisyon hamubo lang nga panahon unya sa pag-ingon unya ang kalibutan dili makakita kanako matud pa ni Kristo dunay kalibutan nga dili daw makakita kang Kristo unya dunay sumpay nag-ingon apan kamo
makakita raon niya kanako tungod kay ako buhi matupan ni Kristo, kamo usab mabuhi. Timan-an nato ha, ang pagbalik ni Kristo hamubo lang ang panahon. Ang kalibutan dili daw makakita ni Kristo apan kamo makakita raon niya kanako matupan ni Kristo tungod kay ako buhi kamo usab mabuhi. Karon, ang gisgutan sa Biblia hamubo lang nga panahon. Pero atong usisahon pag-una Brad Sam, unsa ba kining kalibutan nga dili makakita kang Kristo ug doon na po'y kalibutan nga makakita pag-usap sa atong Ginoong Kristo tungod kay si Kristo mabuhi ug ang mga tao sa mabuhi. Kinsa ba kining kalibutan o unsa ba kining kalibutan nga gipasabot ni Kristo nga dili makakita kaniya? Naabay saysay ang Biblia Brad Sam ug unsa kining kalibutan sumala sa atong pagbasahon sa Juan Kapitulo 7. Aniya Brad Cesar, basahon ta kining giingon sa Biblia kung unsa ka ng kalibutan na nga Dili makakita kang Kristo. kamatudan ni Kristo nga dili makakita kaniya. Oo. Matod pa sa atong mabasa sa city sa kanang Juan, gingon ang kalibutan dili magadumot kaninyo apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat niini. Kung mao, ang kalibutan ay nga gipasabot sa atong Ginoong Kristo makamaong modumot. Nakaron kinsa man di ay ang makamaong modumot, di ba ang tao? So ang gipasabot di ay nga kalibutan mga tao nga dili makakita sa atong Ginoong Kristo, pero maabot ang panahon nga makit-an na pud daw siya kay siya mabuhi daw siya sa iyang kaugalingon. Pero atong dugangan Brad Sam, nga kining kalibutan di ay nga dili makakita kang Kristo, mga tao day kini kay kamao mamudumot. Atong dugangan Brad Sam, ang Juan Kapitulo 15 ug ayang bersikulo 18 ug 19 nag-ingon, kung ang kalibutan nagadumot man kaninyo, timan-an ha, si Kristo nag-ingon, kung ang kalibutan daw nagadumot man kaninyo, sa tupa kining kalibutan ang mudumot yun ni kaninyo, hibalo ang nga tao, kini nagdumot na kanako sa wala pa kini magdumot kaninyo. Kung kamo iya pa sa kalibutan, higugmaon sa kalibutan ang mga iya, apan kay kamo dili man iya sa kalibutan hinunua, gipili ko kamo gikan sa kalibutan, ang kalibutan nagadumot kaninyo. Kung mao kini ding kalibutan nga dili makakita kang Kristo, unya tapos na makita na pud si Siya, Kristo sa ubong panahon. katong mga kalibutan lugar nga pasabot. Ang buot ipasabot nga kalibutan Brad Sam, mao day katong kamaong madumot. So tao di ay ang gipasabot ni Kristo nga kalibutan nga dili makakita raon niya sa atong Ginoong Kristo. Pero hamubo lang ang kondisyon, hamubo lang nga panahon nga dili siya makita. Pero sa hamubusab nga panahon makita pud siya. Tapos Tapos sa atong nabasa sa Biblia. Tapos sa mubong panahon, makita ra pud siya. Karon ni ata sa ilo ngano man nga gitawag man ni Kristo nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo. Kung maghisgot tag ilo, siyempre pananglitan karon ang atong amahan namatay. So unsa may tawag lugar sa mga anak kay namatay man ng ilang amahan, so tawgon sila og ilo tuapos. Kung Mao wala na ang ipasabot. kung wala na pud ang inahan Brad Cesar. Oo, ug amahan ba pananglitan lang. Karon ang ipasabot din mga higalag mga kaigsuunan, dili kay i-aplikar kana karon sa mga nagkalaing relihiyon. Kung kinsa ang gisultihan niini ni Kristo nga dili mo makakita kanako sa mubong panahon, tapos sa mubong panahon makit-an ko ninyo, repirado kini ni atong iyang mga tinun-an sa unang kapanahonan. So kining hitabo Brad Sam ato magud ni masaysay karon. Ha? Kini nahitabo na ni mga higalam kigsunan. Pero kung kinsa ang gipasabot niini nga mga katawhan nga dili makakita sa atong Hesus Kristo, tapos ang iyang mga katawhan makakita usab sa mubo nga panahon, ang iyang gisultihan ini mao ang iyang mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus Kristo. Mahibaw-an man ni karon. Mao to Brad Cesar ang iyang gisaaran o giingnan nga dili ko kamo biyaan nga Daw mga ilo. mga ilo. Karon ni timan
Tulunan nato nga sa akong giingon kagay na Brad Sam nga pagka mamatay ang amahan, siyempre tawgon ang mga anak og ilo. Karon atong ipakita sa Biblia. Si Kristo sumala sa Biblia, gitawag ba og amahan, Brad Sam? Sumala sa Isaiah 9:6? May tingali mong basahon, Brad Sam? Gitawag og amahan Brad Cesar si Kristo. Pinaama na sa Isaiah sa Biblia kapitulo 9 versikulo 6 ang atong pagkabasahon ingon niini ang nakapayag lugar sa Biblia inyong patalingugan kay alang kanako o kanato ang usa ka bata na tawo alang kanato ang usa ka anak ang anak nga lalaki gatag ug ang kagamanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan magtatambag Dios nga makagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa Panginoon. So sa ato pa, si Kristo gitawag og amahan. Karon, kay si Kristo gitawag man og amahan. Ang iya namang amahan nga mao ang atong Ginoong Jehova kay nabahin man sa tutulo. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Ang amahan ba ni Kristo nga mao si Jehova gitawag ba sa tuog amahan? Oo. Basahon ko ang Isaiah 64:8 nag-ingon. Apan karon o Jehova, ikaw mao ang among amahan, bisag dinhi lang. Kuntuha Brad Sam, atong nakita nga si Kristo gitawag og amahan, o ang iyang amahan pod nga si Jehova gitawag pod og amahan. Karon kay gitawag man si Kristo og amahan, pangutana, si Kristo ba'y dunay mga anak? Natural. Kay pagkatawgon ka og amahan na kay mga anak. Pero kinsa ba ang mga anak sa atong Ginoong Kristo? Ang iyang mga tinun-an, mo katong iyang giingnan nga dili mo makakita kanako Dili ko sa hamugong panahon apan makakita ra pud mo nako tungod kay ako mabuhi og kamo usab mabuhi karon ang mga tinun-an ba Brad Sam sumala sa Biblia gitawag basab sila og mga anak unya ang ilang amahan mao ang atong Ginoong Kristo may tayo nimo basahon ang Juan kapitulo 1 bersikulo 12 naabay mabasa nato nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo mo itong mga apostolis gitawag ba og mga anak sumala sa Biblia aron nga mahimong si Kristo nga ilang amahan ana Brad Cesar na kitay mabasa nga prueba ni ana nga ang mga tinun-an ni Kristo gitawag kadto siyang mga anak ug si Kristo mausab ang iyang amahan o ilang amahan niya sa Juan sa kapitulo 1 bersikulo 12 inyong patalingugan mga kaigsunan apan sa tanang misdidawat kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan kanila naghatag siya kagahom sa pagkamahimong mga anak sa Dios busa kato di ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo Brad Cesar may katungod sila gitawag kato sila mga anak sa Dios. Okay karon ang ilang amahan mo ang atong Ginoong Kristo dugda pa bay kitay dugang prueba nga ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo gitawag usab og mga anak naa pagabasahon ko ang nakasulat sa Juan kapitulo 21 bersikulo 4 ug 5 nag-ingon og sa pagkabuntag na si Jesus dito nagtindog sa baybayon apan ang mga tinun-an wala makaila nga kadto mao di ay si Jesus og si Jesus miingon kanila mga anak nakakuha ba kamo igsusulat sila may tubag kaniya wala so ining puntuha Brad Sam atong gitris up nganong giingon man ni Kristo nga dili ko kamo pagbiyaan nga daw ilo ang gisultihan day niini dili kini mga relihiyon karon kundi ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo nga ang nganong gitawag silang ilo kay mauni ang atong ipalugdan karon Brad Sam aron masabtan kini sa nakalaing mga relihiyon kay wala ni nila gisulti diretso lang sila basa nga dili daw sila biyaan nga daw ilo gi-aplikar nila sa ilang pagtulunan nasaypan kini sa nakalaing nagbasa sa Biblia Brad Sam tinud karon Brad Cesar oo karon ang atong usisahon ha ato namang nakita nga ang amahan mao si Kristo o ang mga anak mao ang iyang mga tinun-an nga maoy gikasaaran nga dili sila biyaan nga daw ilo unsa may hinungdan ngano man nga nag-inguman si Kristo sa iyang mga tinun-an dili ko kamo biyaan nga daw ilo hamubulang ang panahon
Ang kondisyon ni Kristo hamubo lang nga panahon. Nga mobalik ang atong Ginoong Kristo. Pero ang ato namang ipangutana, Brad Sam, kay nag-ingon man ang atong Ginoong Kristo nga hamubo lang ang panahon, di mo makakita kanako, pero sa hamubong panahon makitaan ra ko ninyo. Kay unsa man di ay ang dangatan sa atong Ginoong Kristo ngano man nga nag-ingon man si Kristo nga dili ko kamo biyaan nga daw ilo. Maayo tingali, Brad Sam, imong basahon ang Mateo kapitulo 16 bersikulo 21 o 23. Unsay hinungdan ngano nag-ingon man si Kristo sa iyang mga tinun-an nga dili ko kamo biyaan nga daw ilo, unsam day may tabo sa atong Ginoong Kristo, Brad Sam? Mateo 16. Aniya ba si Sir, basahon ta kini nakasulat sa Mateo Kapitulo 16, bersikulo 21 hangtod sa 23. 23 inyo kini patalingugan mga kaigsunan nga mao ni nga gidangatan sa atong Ginoong Kristo. Matud pa, sukad niadtong panahona gisugdan ni Hesus ang pagpahayag ngadto sa iyang mga tinun-an nga kinahanglan moadto siya sa Jerusalem ug mag-antos sa daghang mga pagsakit nga pagahimuon kaniya sa mga ansyano o sa mga saserdote, mga punuan o sa mga iskriba o pagapatyon siya o sa ikatulo ka adlaw pagabanhawon siya. Mo na ang ginagatan na hitabo lugar sa atong Ginoong Kristo nga sakiton siya adto siya sa Jerusalem o sakiton ug pakapatyon siya ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw siya. Sa 22 sa tuig padayon ug gipinig siya ni Pedro gilugar gipugngan lugar gisakit niyo nga sa dili na may tabo nimo og gisuginan siya sa gisugdan siya sa pagbadlong niya nga nag-ingon, pahilayo kana Ginoo, dili gayud kana may tabo kanimo. Apan miliso og miingon kang Pedro si Kristo, pawa diha Satanas, mao'y usa ka kabulag, ikaw alang kanako kay ang imong banaan kabanaan ipakabanaan dili ang mga butang sa bisag diha Dios lang kundi tama ang mga butang sa tao sa atong hitabo ang hitabo di sa atong Ginoong Kristo, Brasisar matud pa sa iyang payag miadto siya sa Jerusalem ug moadto siya ug sakiton siya sa mga ansyano, sa mga punuan ba, sakiton siya ug sa mga saserdote ug sa ikatulo ka adlaw kanang babanhaw siya kanuman tud kay pagapatyon siya. So sa kadlaw mabanhaw siya. Mo na pasabot sa Biblia, Brad Sam, ato man ipalugdan karon. Unsa day hinungdan ngano nga si Kristo niingon nga dili mo makakita kanako sa hamubo lang nga panahon tungod kay ang Kristo di ay patyon di ay siya mo tay hinungdan nga ang iyang mga tinun-an dili na makakita ni Kristo tungod kay patyon man siya, di ba? Karon unsa pa may dugang prueba? Basahon ko ang Juan kapitulo 16 bersikulo 16. Mo ni ang nababasa nato kaganina sa Juan 14 bersikulo 18 ug 19. Mo ni ang sulbad mga pastor, mga ministro, dili nang inyong pagsabot, oy nasaypan ninyo ni, hagas lugar ang kuno ninyo ni, nga kini kasaysayan man kini sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo, wa mo labot taon ani, kanang inyo maning ang kunon, nga kini kasaysayan kini sa naitabo sa atong Ginoong Kristo, taliwala sa iyang mga tinun-an, dili pwede, nga panghilabutan ninyo, nga kamo na ang giingnan, nga dili ko kamubiyaan nga daw ilo, nasaypan na ninyo mga pastor, sa pagsabot ninyo sa Biblia. Karon unsa ba? Basahon ko ang Juan kapitulo 16 bersikulo 16 digon. Sulod sa hamubong panahon, una na, nilutan na. Dili na kamo makakita kanako og unya, tapos sa hamubong panahon makakita kamo kanako. So ang hamubo day panahon nga dili sila o siya makitaan sa mga tinun-an ni Kristo. Hamubo lang ang panahon, pero nianang hamubong panahon, makita na po siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa atong nabasa sa Biblia, ang pangutana, Brad Sam. Sa diha nga patyon ang atong Ginoong Kristo. Diin man si Kristo,
Sumala nga siya namatay, diin man siya ning punta. Mayo tingali imong basahon ang San Mateo, Ano yan, Kapitulo Brad Cesar? 12, versikulo 40. Basahon ta na mo nagingon ni Kristo nga Hamubong. sulod sa mubong panahon dili siya makita sa mga tinunan, pero human sa mubong panahon makita Makita po siya. Nga naman, tud kay asa man day ang Kristo niya na alang sa inyong kasayuran mga kasunan, ang Kristo kung asa siya na nang sulod sa mubong panahon, anaa siya sa kinapusuran sa yuta. Niyaw, basahon ko ang Mateo sa ang kapitulo 12 versikulo 40 inyo kining patalinggugan mga kaigsunan ingon ini kay maingon nga si Jonas didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi maingon man usab ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta sulod sa tulo ka adlaw ug tulo ka gabi mao nay tubag mga kaigsunan Hamubong. sa mabung panahon nga giingon ni Kristo Dili makita. na sulod sa buong panahon dili kamo makita kanako apan sulod sa buong panahon makita niyo ako nga naman tulkay tuluran siya kadlaw human sa tulo ka adlaw Nabanhaw. human siya ang kamatayon dito sa ilawom sa yuta tulo ka adlaw mabanhaw ra usab siya mga kaigsunan. Umo na ang sulbad, pastor, mga ministro. Ayaw yama-yamain ninyo ba ang mga katauhan ba? Nga inyo i-aplikar, nga kamo na, di biyaan nga daw ilo, di man itaon na sa inyo na itabuoy. Dito ka na naitabo sa mga tinunan sa atong Ginoo Hesukristo. Ang Biblia naman nagsulti. Pero gawin sa ninyo pagyama-yama ang paghubat sa Biblia mga pastor. Di ba inyong i-aplikar? Inyong giingon nga kamo na, nga di biyaan nga daw ilo, di man itaon, oy. Ang gisultihan ni Ana ni Kristo, ang iyang mga tinunan kay si Kristo magpakamatay siya mo hinungdan nga ang iyang mga tinunan nga gitawag niya mga anak ilo, dili ko kamo biyaan nga daw ilo, pero mubulag ang panahon, pero nanang mubong panahon makita ra po ko ninyo nga naman tungod kay sa diha nga namatay ang atong Ginoong Kristo nabanhaw siya mo tong nakita siya nagpruiba nga nabanhaw siya na. Basahon ko ang Lucas Kapitulo 24, versikulo 36, ngadto sa 45, kung sa may atong makitang pahayag din sa Biblia, nag-ingon. O samtang nagsulti pa sila niini mga butanga, sa ilang taliwala mipakita si Jesus, nga nagtindog og ingon kanila, ang kalinaw magauban kaninyo, apan sila nahikuratan, og nangalisag, nga nagdahom nga nakakita silang espiritu sa 38 o siya miingon kanila nganong nakulbaan man kamo o nganong may mga pagsukit-sukit man sa sulod sa inyong mga kasing-kasing tan-awan ninyo ang akong mga kamot matugtan ni Kristo sa diha nabanhaw na ni siya og mga tiil nga mao gayon ako hikapan ninyo ako matugtan ni Kristo og tan-awa kay ang espiritu wala unod og mga bukog ingon sa inyong nakita nga ni kanako kay mo man pagdahong lugar sa mga tinun-an nga nakakita silang espiritu pero dili man ingon ana tungod kay matud pa ni Kristo hikapa ko ninyo espiritu ba ko unya sa 40 ingon og sa nakasulti na siya niini iyang ipakita kani ang iyang mga kamot og mga tiil nana og samtang sa ilang kalipay siya wala mutuon niini ang mga tinun-an nang hibulong siya mingon kanila si Kristo doon na ba kamoy makaon din matupad ni Kristo o siya mingon giatagan siyang isda sinugba o kini gidawat ni Jesus og iyang gikaon sa ilang atubangan sa 44 ug unya mingon siya kanila kini mao akong mga pulo nga gisulti ko kaninyo kanadto sa kauban pa ninyo ako matupad ni Kristo nga kinahanglan gayud matuman ang tanang na sulat may tungod kanako diha sa kasuguan ni Moises ug sa mga propeta ug sa mga salmo ug iyang gibuksan ng ilang mga salabutan aron makatukib sila sa kasulatan. Nining puntuha ang atong Ginoong Kristo nabanhaw siya moto ang answer dito sa Juan Kapitulo 14 versikulo 18-19 nga dili mo makakita kanako sulod sa mubong panahon apan makakita ra kamo kanako kay ako buhi kamo usab mabuhi moto nga
Diin man na lugar ang maong pagkasulti ni ana. Di ba ni coincide siya dito? Kaya ang atong Ginoong Kristo namatay man siya, matong nabanaw siya, mato ang hamubong panahon, tulog adlaw ug tulog ka gabi. Imo na ang sulbad mga pastor. Ayaw yama-yamain ninyo paghubad ang Biblia, tanawa daghang kayong nisalaag ninyo tungod sa inyong pagpatutuo nga kamo kana ang giingon nga dili daw biyaan nga daw ilo mubalik ra si Kristo. Mo man ni karon ang atong tres apon ug mubalik ba gyud si Kristo? Mo man ni nasaypan karon ba sa mga pastor nga naglama-lama lang sa paghubad sa Biblia, pulos binaba pero kitab ratsam Biblia ang mutubag, Biblia ang mautana, Biblia po ang mutubag kaya ang atong abilidad din dili man kini atoa gikuha sa kawalingon na tungunhaw na ang atong prinsipyo din musulti ta Biblia ang sasagot, Biblia ang mo inunta ang mo patinaw sumala sa atong natagad pratsam. Pero ato pa yung dugangan pratsam nga sa diha nga nabanhaw ang atong Ginoong Kristo wa gani sila makaila. Basa ra gud pratsam ang Lucas kapitulo 24 pero sa 13 lang ang imong basahon ngadto 24 pratsam. Lucas 24 gapon pero dili ra sa 13 o 24. Anya ba siya 24, 13 o 24 ang atong pagbasahon nga mo gini nga pagkabanaw niya wa gani siya mailin niya sa bersikulo 13 ta sugod gingon. Sa maong adlaw duha kanila na naglakaw paingon sa usa ka balangay gayganlag Imaos nga mga napulong usa ka kilometro gikan sa Jerusalem. 14. O nagsultihanay sila may tungod niining tanang mga butang nga nahitabo. 15. Ug unsang o matud pa ug samtang nagsultihanay ug nagpangutanan anay sila si Jesus miduol ug mikuyog kanila. O muna istorya. Apan ang iyang mga mata hipungan aron dili sila makaila kaniya kadtong mga tawo nga Matinunan ni Kristo. nga magtutuo ni Kristo nga mikuyog lugar si Kristo. Okay ni ato man sila lubganan. Pero wa siya mailhe. Hmm. Matod pa din ni sa 17 og siya mingon kanila. Unsa ba kining inyong gisultihan samtang nga naglakaw kamo? Og sila mihunong sa panagway nga masulubon. Masulubon lugar kay namatay gud. Oo, kay namatay gud si Kristo. Ug ang usa kanila nga ginganlan si Cleopas o mitubag kanya, ikaw ra ba ang bugtong dumuluong sa Jerusalem nga wala may balo sa mga butang Nahitabo lugar? didto sulod niining mga adlaw. Nangutana lugar si Kristo ni Cleopas pero kaila. Kay wa man siya kaila. Oh. Matod pa din sa business TV parita siya nangutana kanila. Unsa bang mga butanga? Og sila miingon kaniya may tungod ba kang Hesus nga Nazaretnon nga usa ka propeta nga gamhanan sa buhat ug sa pulong sa atubangan sa Dios ug sa tanang mga tao. 20. Siya gitugyan sa among mga saserdote nga punuan og sa among mga pangulo aron sa pagahukman sa silot sa kamatayon ug ilan sang sa cross. 21. Og na naglaom unta kadto kami matud pa nila ni Cleopas sa iyang istorya. Naglaom sila. Naglaom unta kami nga siya maugayod ang magtubos sa Israel. Oo. Og labot pa niining tanan ikatulo na kaadlaw karon sukad sa pagkahitabo niining mga butanga. 22. Ug labot pa diay mga babae nga among mga kauban nga nakapatingala kanamo didto sila sa lugmanan sayo kaninang buntag ug wala nila hikit didto ang iyang lawas. Og sila mibalik nga nagasilon nga nakakita kuno sila panan-awon nga may mga manulunda nga nagsugilon kanila nga siya buhi. Kita mo na. Sa diha nga si Kristo Dito nga nabanhaw wa gani makaila iyang mga tinun-an. Nag-uban-uban si Kristo nga to siya mga tinun-an pero wa sila kaila. Nga di ay mo dayto ang atong Ginoong Kristo. Ingon ana ang sulbad mga pastor. Nya nang di ko kamubiyaan nga daw ilo. Mubo lang ang panahon. Pero hagas mo, ang Biblia nag-ingon hamubo lang panahon mo balik Kristo na pila na makasiglo karon.
2,000 na ka tuig. Ang inyong Kristo nga giingon nga mo moabot sa dili madugay hangtod karon wa man lagi na mo kamo. Nga mo kwinsayad lugar ang hamubong panahon nga nag-ingos Kristo sulod sa hamubong panahon dili ko kamubiyaan nga daw ilo hamubo lang ang panahon di mo makakita kanako tapos sa hamubong panahon makakita ra mo kanako kay ako buhi mayngon sa kamo mabuhi. Nya kung ilang ilan nang I-aplikar. i-aplikar nga wala pag yun na matuman may Oo. tabo. Una hamubo rang panahon. Nabay hamubong panahon nga Pila ka tuig? dangat og tagpila ka century. Century? Oh. Batsing ka na na. Sa to pa, dili pasado ang ilahang pagpasabot ngadtos mga tao niini mga pastor karon. Di ba gilingla lang ninyo ang mga katawhan sa pagsabot diha sa Biblia? Nga utrupod ang inyong mga membro wa po'y kinahanawan? Mo magani nga giawhag namo kamo nga maminaw kamo sa pagtulunan sa Philippine Benevolent Christian Missionaries kay ni adini ang Holy Spirit nga mao'y nagtudlo og unsa ang buot ipasabot sa balaang kasulatan. Dili mi maulaw ni ana. Sumala ba? Kung inyong i-refute ning amo ang hubad dinhi sa Biblia ug nasayop pa ning amo ang gisulti. Ha? Anda ni mo dawat ug mangutana mo namo. Akong isulti ang among number para kung doon na may mangutana nga moingon mo sayop man mo sa inyong paghubad. Oh, ilista 0955 1138 128. Ako Osborn. 0955 1138 128. Padala mo og pangutana kung ingna nga nasayop mi sa among hubad. Wa mi masayop oy. Kaya ang Biblia among gibasa. Dili mi pareho ba mga pastor, mga ministro, nga pulos binaba, bingon na mga igsoon, nag-ingon ang Biblia, dili tabiyaan nga daw ilo, intawon pagkaluoy. Di man intawon ang gadrisan kamo. Ang gadrisan nini nga dili biyaan nga daw mga ilo, ang mga tinunan kana sa atong Ginoong Kristo. Mubulang ang panahon, motong tulog adlaw ug tulog ka gabi nga nawala si Kristo human ato nga banhaw nakita na pud ang atong Ginoong Kristo. Man ang hubad mga pastor, ha? Dili kay inyong limbungan ang mga tao sa paghubad sa Biblia. Dili mo maluoy sa inyong mga membro nga inyong linglahon sa paghubad ni anang balaang kasulatan. Karon ni ata bratsang ang kamatayon ba sa atong Ginoong Kristo wa pa mataw ang Kristo. Daan na nagitagna sa Biblia nga mao gyud na ang dangatan sa atong Ginoong Kristo wa pa mataw ha. Gitagna na daan gipropesiya na sa mga propeta nga mao gyud na ang may tabo sa atong Ginoong Kristo. Nakasulat ka na sa Zacarias kapitulo 13 bersikulo 7 ug 9. Bratsa may tingali mo bagabasahon kung ang kamatayon ba sa atong Ginoong Kristo gitagna na badaan kana sa balaan nga kasulatan wa pa mataw ang Kristo daan ang gitagna nga mao gyud nay dangatan ni Kristo nga mamatay gyud siya tulok adlaw tulok ka gabi. Anya Bra Cesar basahon ta kini giingon mo nga asitas nga tagna kini nga ang katumanan ini ang ato usab nga Ginoong Kristo nga matud pa dinhi sa Zacarias sa iyang kapitulo 13 bersikulo 7 o hantod sa bersikulo 8 inyo kini ilaw sa 9 gingon matud pa dinhi pagmata na o espada batok sa akong magbalantay sa karnero ug batok sa tawo nga akong kauban magaingon siya ba sa mga panon samari ang magbalantay ug ang mga karnero magkatibulaag ug pabalikon ko ang akong kamot batok sa mga gagmay ug may baltabo nga sa tibuok nga yuta naingon siya ba ang dura ka bahin ni ana pagaputol ug mga matay apan katulong ka bahin mahabilin busa sa atong tagad Brad Cesar Dunay samaran nga magbalantay sa karnero Oo. ug sa diha nga may tabo nga masamaran ka nang magbalantay sa karnero magkatibula ang mga karnero sa panon. Kita mo na o karon kay sa diha nga masamaran ang magbalantay unya sa diha nga masamaran ang magbalantay sa karnero may tabo dayon nga magkatibulaag ang mga karnero. Ikana bang mga karnero Brad Sam sumala sa Biblia may tingali mo basahon ang nakasulat sa
Ezekiel ba kana 34 bersikulo 31 ba na 34 versa nga Niya ba ang si Sam? ipasabot nga karnero mga tao gyud na. Niya ba si Sar, basahon ta ang nakasulat sa Ezekiel sa iyang kapitulo 34, 34 bersikulo 31 inyong patalihugan nga mga tao gyud ang buot gipasabot Na nga ng karnero. mga karnero ni matod pa dinis 31 ug kamo ug kamo nga akong mga karnero ang mga karnero sa akong sibsibanan mga tao man ug ako mao ang inyong Dios nagaingon ang Ginoong Jehova. Busa kanang karnero nga giyon nga sa diyang masamaran kanang Magbalantay sa karnero. magkatibulaan ka ng karnero sa panon kanani ang karnero nga gipasabot kamo kanang magkatibulaan mauday ka na ang mga tao sumala sa atong nabasa sa Biblia. Oh. Nakita na nato ang sulban niya na karon kay do na may magbalantay sa karnero nga pagasamaran. Unya sa diha nga masamaran na ang magbalantay sa karnero, magkatibulaang dayon ang mga karnero sa panon nga mao tong mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Mo bitaw to sa diha nga namatay si Kristo. Hadlo kani si Apostol Pedro. Gipangutan na siya nga kauban man mo anang tawhana. Naglimod si Pedro. Natuman ganito gingon ni Kristo, Pedro, ikalimod mo ako ikatulo sa di pa mo tuktugaok ang manok. Nagkatibula ang mga tinunan, hadlo ka ng mga apostoli sa una kabasig sila na po untay. Basig sila po isunod ang pag-ihaw. Muna nga, yun ana ang tagna sa Biblia. Karon, kinsa ba kanang magbalantay nga pagasamaran Brad Sam, sumala sa Mateo, Kapitulo 26, versikulo 30 nga, 31, pabo naman ako Yeah. Biblia Brad Sam, ako pagbasahon. Og sa nakaawit silang usa kaawit sila nangadto sa bungtod sa Olibo. Og si Jesus mingon kanila, karong gabi una kamong tanan man nagpalibog tungod kanako kay nasulat kini nga nagaingon. Pagasamaran ko ang magbalantay og magkakatibulag ang mga karnero sa panon. So, daan nang gitagna gayon ay sa Biblia nga ang samaran nga magbalantay mauday ang atong Ginoong Hesukristo sumala sa atong natagad sa Biblia. Wa pa mataw ang Kristo gitagna na daan ni propeta Zacarias. Karon, tinuod ba yun, Brad Sam? Sumala sa Juan Kapitulo 10, versikulo 11, nga si Kristo gayon, mao ang mayong magbalantay sa karnero, giangkon may na niya. Oo, Bro Cesar, tinuod yun na, giangkon yun na mismo sa atong Ginoong Jesucristo nga siya mao ang maayong magbalantay sa karnero nga gitagna ni Zacarias nga pagasamaran ug sa dihang may tabo nga masamaran siya mo tong gingon magkatibulaag ang mga karnero sa panon. Pero ang magbalantay sa karnero natuman kana sa atong Ginoong Jesucristo. Ani sa Juan sa kapitulo 10 bersikulo 11 inyong patalingugan ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero. Ang maayong magbalantay sa mga karnero magahalad sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa mga karnero. Busa ang katumanan ni anang magbalantay sa karnero nga pagkasamaran ba Cesar natuman kana sa atong Ginoong Hesukristo. So daan na gyud ang gipredict daan sa daang tugon nga mao gyud day ang mahitabo sa atong Ginoong Kristo. Musugot man ang tawag sa dili. Ha? Musugot man si Pedro kay matod pa niya dili na mahitabo kanimo Ginoo. Nga patyon kanila. Unsay giingon ni Kristo? Pahawa diha Satanas kay ikaw mo'y babag alang kanako. Dili man na ingnon nga dili ko na mahitabo kay predicted na nadaan sumala sa daang tugon. Bisa kung saan pagpapangulipas sa mga tinunan ni Kristo nga di mamatay si Kristo, apan nahitabo kayo ka na nga naman, gitagna na daan sa mga propeta. Wa pa mataw Kristo, gitagna na daan ang sampitan o inuntang ang iyang may tabo sa iyang kinabuhi. Karon, ang paglansang ni Kristo sa cross, wa pa mataw Kristo gitagna na po na ni propeta Isaias. Gilansang yun siya sa cross. Basahon ko Isaias kapitulo 22, versikulo 22. Wa gyud ni gisulti ganis mga pastor ani bratsan, naglama-lama laning uban nga mga pastor. Dili ni pagsambad ninyo pastor ha. Dili ni pagsambad ninyo mga ministro ha. Gidugangalan ako inyong kaalam. Gidugangalan namo ang inyong wa ninyo pagpakahibalo sa balaan nga kasulatan. Di miingon nga naghambog mi. Kana mo'y tinuod ang among gisulti kay nabasa sa Biblia. Wa mi maglama-lama dinhi nga nag-istorya lami kundi dunay mga dokumento nga among gibasa nga mao ang balang kasulatan. Daan ang gitagna.
nga ang dangatan ni Kristo gitagna na ni propeta Isaias nga ilansang gyud siya sa cross. Nabay mabasa na to na sa Isaias kapitulo 22 ngadtos 25 ingon ini ang nahitabo. Unsay po ni propeta Isaias ningon? O ang Yahweh sa balay ni David igabutang ko sa iyang abaga og siya magabukas og walay makatakom og siya magatakom og walay makabukas. 23. Og igalansang ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on og siya mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan. Sa 24 nag-ingon. Og ilang igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan. Ang mga anak nga kaliwat og mga sanga, ang tanang mga baso nga mga magagmay. Linog, mga higalag may tigsunan, no? Linog ang sa inyong kasayuran karon naglinog. Diri sa mong istasyonan. Iyang Ginoo si Sir. Karon usay giingon. O gigabitay siya sa ibabaw sa tanang himaya sa balay sa iyang amahan. O ang mga anak nga kaliwat og mga sanga nga tanang mga baso nga magagmay gikan sa mga tasa hangtod sa tanang mga prasko. Nianang adlaw nag-ingon si Jehova sa mga panon. Maibot ang dansang nga nahalansang sa usa ka dapit nga malig-on og kini pagaputlon og mahulog og ang palasanon nga diha sa ibabaw niini pagaputlon kay si Jehova maoy nagsulti niini. Daanang gitagna sa daang tugon nga dailan sang siya kay matud pa og ilang igabitay sa ibabaw kaniya ang tanang himaya sa balay sa iyang amahan. Unya ingon ini, og igalansang ko siya sama sa usa ka lansang sa usa ka dapit nga malig-on og siya mahimong usa ka trono sa himaya sa balay sa iyang amahan. Daanang gitagna sa daang tugon. Ngayon nga na dayang mahitabo sa atong Ginoong Kristo. Nga patyon guday siya. Musugot magsadili ang mga tinunan ni Kristo kani sa unang kapanahonan. Daan nang nakatagna ngayon ana ang dangatan sa ilang magtutudlo. Wa magkon kay malo mga apostol sa unang panahon nga moday na ang dangatan sa ilang magtutudlo. Mo pa na ang nahitabo mga higalang mga kaisuna. Unsa pa mabasa? Basa brad sa Isaiah 53 versikulo 3 ngadto sa 8. Daa ba yun, nasamangan yun ni ang atong Ginoong Kristo. Daan nang gitagda ni Propeta Isaiah. Ingon ini ang mahitabo yun sa atong Ginoong Kristo. Musugot man ang mga tinunan ni Kristo o sa dili. Maog yun na ang sapiton sa ilang magtutudlo nga pagapatyon yun siya sumala sa tagna. Masabrad sa Ani nga brad si Sir, pasawag ta kining tagna lugar nga natuman diya po sa atong Ginoong Kristo, no? Sa Isaiah sa imong ginanggigon nga sitas 53 versikulo 3 hangtod sa 8 ang atong pagbasahon giingon ini matud pa gitamay siya og sa likway sa mga tao. Nara Usa ka tawo gitamay gud si Kristo. Tamay gud. Biay gud to sa Kristo. Biay mo siya sa mga tao. Niya gisalikway pigid sa mga tao. Usa ka tawo sa mga kasumbanan o nakasinati sa pag-antos. O ingon sa usa nga gikan kaniya gitago sa mga tao ang ilang naong siyag baybiay ug siya wala nato mahala. Baybiay to sa Kristo. Gilutos, gidughang. Baybiay pa yun. Baybiay. Gilugan pa gani. Gilugan pa. Busa unay Sa 4. sa 4 atoy padayon. Sapagkat matuod gipapas-an niya ang atong kasakitan. Gipasan niya ang cross kami. Ang cross. O gipas-an niya ang atong mga kasubanan. Apan siya giila nato nga binunalan. Hinampak sa Dios og sinakit. Sa 5. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Nara. Siya napangos tungod sa atong mga kasalanan. Napangos kina lambagod. Bulan-bunalan ko sakto. Ang mga silot sa atong pakigdait diya sa ibabaw niya. Tungod sa iyang mga labod kita nangaayo. Imbis
kita mo'y laburan, kay Siya kita mo'y na noon. makasasalan dako, siya na noon, mo'y nalabda, nabalburan. Sa City Bradshaw, pa nga oras. Siya, dito ta City ba siya? Oh, siya gidawdaog. Siya gidawdaog apan sa diha nga siya gisakit, wala niya buka ang yang baba. Ingon sa usa kana kaniro nga ginadala na ngadto sa ihawan o ingon sa usa ka kaniro nga naamang sa tubangan sa iyang mga maggugunting mauusab nga matupawala niya buka ang iyang baba. O kita mo na mga pastor, daan nang gipredict, daan sa Biblia. Ngayon na ang may tabo sa atong Ginoong Kristo. Ingon na kung magtudlo mo ngadto sa mga tao, mga pastor, kinanglan nga mabasa sa Biblia, dili kayo ang kunon, nga ingnon ninyo yung mga membro, o yung mga igsoon, dili tabiyaan ni Kristo, gadaw ilo, pataka naman mo. Hoy, dili ka mo gisultihan na ang gisultihan na nga dili biyaan nga daw ilo, dili taon kamo mga reliyon karon kun dili ang gisultihan na nga dili ko kamo biyaan nga daw ilo, mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo tungod kay si Kristo namatay unya nabanhaw, nakita siya mo na nga ang tinuod nga istorya sa balaan nga kasulatan. Buino Bradshaw, mindot pa unta kayo padayon ang ato ang inunta nga tema karon, no, kabahin sa pagbalik sa atong Ginoong Kristo. Daghan pa man Bradshaw ang ilaha pang gipakita nga napagyud kali kuno nga ang Kristo gid mubalik yun. Ato gyapon ang tubagon nato na Bradshaw ang tanan para sa ikatin-aw sa ato mga higala o sa mga suki natong tigpaminawan. Ug maingon na lamang kita sa atong langiton nga magtutulo, Divine Master Tomas Eugenio Sr. nga may nagtudlo kanato bahin sa pagtudlo sa Biblia. Dili man nato ni maangkon Bradshaw kun dili tungod sa atong langiton nga magtutulo. Divine Master Tomas Eugenio Sr. busa magpasalamat kita sa atong langiton nga magtutulo, Divine Master, nga iya kitang gilamdagan sa maayong hunahuna para nga ang kamatuoran may dayag ngadto sa mga katawhan aron sa ingon ana magkausa kita dinhi sa pagtulunan sa PBCN. Og salamat Master sa panalangin among gihatag kanamo. Undo naman kami makasalanan nga nahimo, pasaylo kami Master sa among mga nahimo mga kasalanan. O kini ang inyong alagad sa kanginan si Brother Cesar Papio, og manghinaot kami nga susundan ninyo kami sa mga istasyon sa DWD sa matag Domingo sa alas 2 ngadto sa alas 3 niya sa akong kauban. O kinusab si Brother Samuel Montemayor, no, o makiguban usab kanyo sa samang takna o sa isasyon, o daghang salamat kanyong tanan nga nagpatalingog ni Nintura o may ngapon ka.